Mga kaigsunan ug mga mahalamong tigpaminaw nining tungod karon ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O kini karon yung alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasing-kasing nga magadapit kaninyo o magapanghinaot usab nga nakamo sa kabaskog kalagsik sa inyong mga panglawas din may mahimong magamit nato nga punan sa pagtimbang-timbang niini makamaturan nga among igapagpadangat kaninyo mga kamaturan nga gitudlo ni Master Kanamo o padayon sa nga among gitudlo kaninyo pinagi sa Biblia o kung may mga basahon man nga referensya nga gipagamit ni Master dili gigamit para sa pako ng Biblia o nining tungod among mainiton nga mga pagpangamusta no sa tanang makaigsunan karon nga nagsunod diri sa sulod sa PBCM compound. Kumusta ka ninyo? O gilabi na usab sa kinatibuk nga nagsunod nining atong programa sa mga chapter president din nag-angko na sila og radio station sa ubang dapit para maialagad kining atong programa. O sa dili po nato pagkalimot nga ang atong obligasyon sa atong PBCM Palace Reconstruction sa pagpanglikom nini padayon kana para sa atong kalihukan. O sa kang brother Jerry Idkila, kumusta kanimo brother diri sa dapit sa Tagulan Misamis Oriental no o sa mga kaigsunan pa diri sa Tagulan gyapon diri sa dapit sa Natumulan, kumusta kaninyo? O sa makiigsunan diri sa Cagayan de Oro City o diri dapit usab sa Bukidnon o sa Claveria o kumusta kaniyo tanan? O magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Mayong adlaw kaninyong mga kailaring igsuonan, kini karon ang inyong igsuon Brother John Kenneth L. Mangalos. Magkauban karon aron sa pagtuon sa mayong balita o aron padayon magpaila pa ang ubang ebanghelista. Kiniusab niyo igsuon Brother Dibs Rizaba, kumusta kaninyong tanan mga kaigsuonan? Katambayayong nausab ninyo karon ning atong tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kabang ministro o ebanghelista. Kumusta og mayong pagbatalingog usab sa gihapon? Kini ang inyong igsuon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, magig-uban usab kadidyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras makaigsunan sa inyong pagbatalingog nining 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa sa PBCM nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi adunay matag adlang Domingo. Aduna usab matag adlong Sabado sa inyong pagbatalingog. Og dinhi karon nga inyong pagpaminaw nining maong sibihan, kamo na niyana ang among mga gipangumusta o gipanimbaya. Sa tanan nga mga membro usab sa pagtulunan sa PBCM dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig ato kining gitawag og PBCM General Conference. Mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29 busa giawhag ang tanan nga mga kaigsuonan sa pagtambong nining mga higayona. Kumusta sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City ang atong programa? Mabati ninyo kami matag adlong Domingo dinhi sa RPN Dixkio Radyo Ronda alas 12 ngadto sa launa ang taknas gapunon ug adunay pagsubli niini sa matag adlong Martes ug Huwebes alauna 30 ngadto sa alas 12:30 ang taknas kahaponon live sa Facebook. Makita usab kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Dipolog City? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixkidi Dipolog Radyo Ronda. Matag Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kagabion live gyapon sa Facebook ug makita usab sa YouTube. Ato usab kumusta ang atong mga kaigsuonan ug mga suking tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa Power Radio matag adlaw kita nga Sabado mga kaigsuonan sa inyong pagpatalingog. Duha ka hugna kini, unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabion din gitagaan kini kinabuhi unang-una sa atong kauban nga ebanghelista o ministro Brother Dever Rizaba ug usab ang naghatag og sponsor mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. And then kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan
dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa Mount Apo Radio. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagnas gahapon matag adlawng Domingo. Live gyapon sa Facebook ang programa. Kumusta usab sa mga kaigsunan ug mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa B Radio, Waikurat FM. Alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabion. Din gitagaan kini og kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan ug mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa DYLA. Duha ka hugna kini mga kaigsunan sa matag adlawng Domingo. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang taknas kautuhon. Og mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang taknas gahaponon. Din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan o sa mga PBCM evangelist nga mga matuod nga mga ebanghelista o ministro. At usab nga gikumusta ang mga kaigsunan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa DXAL Like FM. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. O usab ang atong mga pagpungumusta dinhi sa Bato, Plaridel, Misamis Occidental. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Partner Radio FM. Alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kahaponon sa matag adlawng Domingo. Live yapon kini sa Facebook mga kaigsunan. O ato pong pangumustahon ng atong mga igsoon diri sa United States of America. Sila Sister TC Icolihat o si Sister Lily Patterson. O ato pong pangumustahon ang Amakiton Jeremias family, labi na kay ni Jeremias. O ato pong pangumustahon ang sponsor sa radio program diri sa RPN DXKO nga si Sister Pilar Panya. O ato pong pangumustahon ang pamilya ni Joseph and Eva Velasco family. O ato pong pangumustahon ang sponsor sa radio program diri sa Sharp Radio sa Usamis, si Sister Perla Manching. O ato pong pangumustahon ang atong PBCM Legal Counsel, si Attorney Ramel G. Carion. O alang sa mga nagapangutana, mga kagala ug mga kaigsunan, i-text lang sa number ni Brad Rooney. Makita ninyo sa screen, mao gini 0917-811-8882. Ug ato po i-display sa screen ang atong mga bagong basahon. Ug ang uban pa natong mga basahon, makita ninyo kung nagalantaw kamo sa atong video. So kuha na kamo og copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasan, Misamis Oriental. Approve kini ni Reverend Charlie. O ato sabi paibalo sa mga kaigsunan o sa mga nagsunod sa atong programa nga kining kanhi ministro o ebanghelista sa PBCM nga mao si Aquilino Valencia. Kung galantaw kamo sa atong Facebook Live, makita ninyo ang iyang hulagway. Ayaw na ninyo kini pagtuuhi kay gitagak o gi-expel na kini sa PBCM. O kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang o walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive Vice President and Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. O ninihigayon na mga kaigsunan naron sa paghisgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining higayon na karon mga mahalamong tigpaminaw, mga kaigsunan na nga karon nga pagtuon o paghisgutan ang pagtubag sa pangutana ni Efren Anino Gilde Part 5, pero series ni sa Part 3 sa punto sa gisgutan nga relihiyon. Pero una na to ipadayon ato sang pangamustahon ang mga nabinbin nga nagahulat sa atong pagtubag sa mga nagapangutana. Brad Dever, atong pangamustahon sila. Kumusta kanilang tanan? Kumusta kaninyo mga kaigalaan? Mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana. Unang-una dinhi si Efren Anino Guhilde, ikaduha si Boy Ortiga. Ato sang ipahinomdom di ay nga kini si Boy Ortiga, no? Di na hapit siya kagwanta kay sa miagi natong programa dinhi adunay iyang gihatag na pud og comment. Paabot lang gyapon Boy Ortiga. Kay katong imong mga komento ato kanang pagatubagon, pero tungod sa series nga pagpahayag namo sa pagtubag para dili na ingon nga magsubli-subli pa lugar ang among tubagon. Kung do naman tingali makahimo
siya sa lain na po nga pangutana pa din, Brother Bert. So, sunod naman ni si Boy Ortega, no? So, paabot lang, higala. Niya ikatulo, si Rigor S. Alid Anyep, dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Ikaupat, si Iliboy Dikdikan, dinhi sa Minglanilla, Cebu. Ikalima, Nobyembre 4, dinhi sa Mambaling, Cebu City. Kumusta ka ninyo mga higala? Kay lisod po gani kayo kay napagoy ngalan gani nga Nobyembre 4. Pero taliwala niya ng mga ngalan, maalias man na. Girespetuhan gyapon namo alang-alang sa inyong pangutana. O ganang pangutana mo among gi-after kay kanang mga huna-hunaa o huna-huna ninyo napon na sa uban. Taliwala sa inyong pangutana, malamdagan po sila. Paabuta lang, bisag dili dapit ninyo ni, pero naghatag yapon kini og kahayag lamdag sa atong kaisipan. Balikan na to ang atong gisgutan nga topiko nga ang pagtubag sa pangutana ni Efren Anino Guhilde Part 5 pero series ni sa Part 3 sa punto sa mao nga gisgutan nato nga relihiyon. O atong timan-an nga mukuha kitag mga summarize, no, summary nga ang pagtulon ang PIBSIM higala nga Efren Anino Guhilde nga ang pagtubag namo tungod sa imong gi-comment diri dapit sa Tandag, Surigao City sa Sure FM. O sa among pagkakita dugay gani naabot diha sa parte nimo sa pagtubag kay tungod sa mga nagapangutana pa nga nag-una nimo. O ato una nga i-display ang iyang gisgutan nga pangutana, Brother Ber. Okay, Reb. Mao kini ang pangutana ni Efren Anino Guhilde, atong i-display sa screen, no? Dayon ato man kini gi-separate, Reb, atong gibay numbers, atong isunod og display. Mao kini. Una niyang pangutana dinhi, Reb, mao kini. Mangutana ko, kani nga religion wala bay gikuhaan o gidugangan ang inyong pagpanudlo? Ikaduha niyang pangutana, og unsa kini, Trinity o Trinitarians? Ikatulo niyang pangutana, tulog bautismo, plural name o common noun? Mao gini ang statement sa imong pangutana higalang Efren Anino Guhilde. Wala na mo kuwai ang word for word niya na o namay nasipyat nga gamay. Pero sa imong pangutana numero 1, tiwaso na mo ang tudyon sa 2 o 3 kung may oras. Pero sa imong gingon nga mangutana ko, kini ba nga relihiyon o religion wala ba'y gidugangan o gikuhaan ang inyong pagpanudlo? Pag ingon nimo kini ba nga relihiyon, wala maapil sa imong pangutana nga niuyon ba mo sa relihiyon, pero nganong amo ning gidala? Gipahimosla na mo tungod kay daghang nagsunod nga nagdala pud sa pagtulunan nga iya sa Dios nga magisgot pud silang kaluwasan. Pero wa di ay sila kay balo nga kung katawhan ta sa Dios, dili mabulag sa atong pagpamatod ang atong gitawag og relihiyon. Og tungod niya na, kung magisgot og dugang, mao nga permanente gyud namo imuntar og haing sita sa among kwaon nga gidili gyud ang pagdugang. Busa nahibalo mi nga kung naa punta sa punto nga relihiyon, dili ka na pagdugang. Kay ang wala nakasulat sa Biblia, di na gina mabasa. Ug ang mabasa, kay naa na, basahon gina, ipasabot po. Hain Brad kinit nga, gidili gyud ang pagdugang o gidili gyud ang pagkulang busa nasayod ta niining atong gibuhat. Atong basahon, Rib, diri sa Pinadayag, Kapitulo 22, versikulo 18, paingon sa 19, ang gingon. Akong pasidaan, ang tanang magapatalinghoג sa mga pulong sa propesiya, niining basahuna, kung adunay magadugang niining bisan unsa, kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gihisgutan niining basahuna. Ug kung adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon, niining propesiya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga nagahatag og kinabuhi og diha sa balaang syudad nga gihisgutan niining basahona. Sa atong nabasa na sa bersikulo 18 matinaw nga
gidili gyud ang pagdugang sa mga pulong sa propesya sa maong basahon. Ikaw mulitok tag relihiyon, dugang na og walay mabasa. Kay kung imong dugangan sa bersikulo 19 nag-ingon, ang imong bahin na gi-highlight na to. Diha sa kahoy nga naghatag og kinabuhi og diha sa balang syudad nga gisgutan nining basahona, naamang kuno diha sa kahoy nga naghatag og kinabuhi og sa balang syudad nga gisgutan nining basahona, unsa na diha? Kanang gi-highlight na to nga red nga kun adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon ni ining propesya pagataktakon sa Dios ang iyang bahin mo tong ay kanang bahin sa kahoy nga naghatag og kinabuhi og sa balang syudad. Di kung manaktaktag mga pulong imbis na kay bahin diya niya na wala na kay bahin. Kung mudugang ka og mga pulong natas pagdugang sa pulong, kung may hampak kadaan nga dawaton nagdugang kas pulong, dugangan kag hampak, nakitaon nimo. Busa, tungod niya na, nasayod kami. O tungod kay nasayod man kami niya na, mao nga atong isummarize nga ang pulong nga relihiyon sa Sirach 41:8 makita na to sa Bibliang Katoliko ni nga may Primator Julio Cardinal Rosales nga ang gisgutan niya mahimutang sinilutan nga wala tay relihiyon daw nga mubiya pukas balaod sa labing halangdon. Di. Kita mo na, masinilutan mga ikaw, wala kay relihiyon. Nagisgot man ang Biblia ang relihiyon, walaon na mo na. Na kung nagisgot na ang Biblia o relihiyon, mabasa na mo, nadugang day na, nga nabasa man. Ikaduha nga punto na pudayon, nga sumala sa gipakita sa James Moffat Translation sa Salmo 34:11 nga ang Dios sa Old Testament naagid na ang reliyon kay nag-agat siya sa ato ng pinulungan nga dali pamati kanako akong mga anak tudluan ko kamo sa tinuod nga reliyon. Di naagi reliyon ang Dios kay manudlo gud og tinuod nga reliyon. Kay kung may relihiyon nga tinuod, may bakak nga relihiyon. Busa ang kaulugan pod sa gipakita ni Socrates Fernandez sa Katin-awan 2 sa pahina 37 atong makita nga ang usa ka gitawag og reliyon amo ning gidawat kay mao may tinuod na namo nga prinsipyo nga kinabubut-on na nimo nga personal nga pagtahan sa tao sa kaugalingon alang sa pagsimba ngadto sa Dios, pag-alagad sa Dios ba, itahan ni mong kaugalingon, naglimin lugar na, wala ba tayo pag-alagad, pagtahan sa atong kaugalingon sa pagsimba nga to sa Dios? May ngumagita na, o di relihiyon na, o man lagi ta kasabot. Unya dayon, ang gipayag niya na sa unahan, makita usab na to, nga ang relihiyon usab, naadiha, nga gitawag usab ka na, og tinuuhan, o tulumanon, nga gitulo sa Dios, nga bansayon alang sa tao sa espirituhanong kinabuhi na bansayon ang tuluhan o tinuhan na waday tay tinuhan sa Dios ngayon magitag naba man nganong nag-ingon mo nga walay relihiyon. Dito sa PBMA may katawag tao ang Romel Derek Senior, may katawag tao ang Junior. Hindi natin pwedeng sabihin na ang ama na si Romel Edereclio Senior at ang Romel Edereclio Junior ay isa. Dahil hindi tayo relihiyon. Hindi po tayo relihiyon. Di kung wala ta makibalo niya nanudlo tas kaluwasan, di falsifikado. Ug ang kaulugan sa ubang paghatag og reliyon, ibalik ta ngadto sa Dios idugtong matod pa ni William Blake atong makita nga mao kana ang pakigdugtong lugar sa Dios. Kay nabulag man ang tao ngadto sa Dios, ibalik ang tao ngadto sa Dios sumala sa atong nabasa sa maong pahayag sa gipatin-aw, no? Nga ang pagdugtong pabalik ngadto sa Dios kay sa gisgutan na nato sa Isaiah 59:2 ang sala mao man ang nakapabulag sa tao sa Dios, ang relasyon na bugto. Unang atong ibalik sila ngadto sa Dios para mabugkos pag-usab. Ang punong reliyon
gikan sa pulo nga religare, gi-combine ang re og ligare, relihiyon nga bugkoson pag-usap usa kana ka pinulungan nga Latin. Pero sa pasugo sa Iglesia ni Cristo, diata sa Cebuano dayon, sa gitawag og unsosing the true religion kang Antonio Bocobo Jr., atong makita nga ang kahulugan atong gidawat kay mauman nga kung nakahibalo po ta nga relihiyon nga dili mabulag sa ato sa pagtulunan sa Dios, ibalik na to ang tao ngadto sa Dios. Pero pagka dili tinuod ang relihiyon, mga mahal lamang tigpaminaw, mga kaigsunan, dili nimo mapabalik ang tao ngadto sa Dios. Kay sa gibasa nato kaganina sa unahan sa Salmo 34:11 sa James Popa Translation, nag-ingon man, tuluan ko kamo sa tinun nga reliyon, pamati kamo ako mga anak. Di kung may tinun nga reliyon, buti pasabot, tinuhan, tuluan ta sa tulumanon. Naglimi na aron mapabalik ta, madugtong sa Dios. Pero kung ang maong reliyon dili tinuod, na dili mapabalik, matod pa ni Antonio Bocobo Jr. sa ilang pasugo nga dili tanan matang sa relihiyon makapabalik sa tao ngadto sa Dios. Ang buhaton kinahanglan nga pangitaon gyud ay ang tinud nga relihiyon, kinahanglan itandi ug iindig ang mga doktrina sa nagkalain-lain pundok sa relihiyon tali sa mga doktrina sa Biblia. Sa ato pa kung doon na may doktrina, napod sila, itandi kung maubak ka ning relihiyon po na mo sa PBCM. Muna higalang Efren Anino Gohilde. Pero kung maghisgot ang unang panahon, kung hisgutan ang relihiyon, gipasidaan na daan nga mawala pa ang kapanahonan sa pagpangita ni Jehova. Pero sa di pa mawala, ang tawag yun, ibalik dito sa Diyos nga mao si Jehova. Ayan ang prueba, Brad Ronnie, sumala sa Biblia. Kani ang prueba, Reverend, basahon ko sa Biblia nga may tatak SDA Bible. Dini ko mabasa sa Isaias Kapitulo 55, versikulo 6 ngadto sa 7. Ingon nini atong mabasa. Pangitaan ninyo si Jehova samtang siya hikaplagan pa, sangpitan ninyo siya samtang anaa pa siya sa doon. Atong i-remind. Timanan na to, nga kining puntuha, nga pangitaan ninyo si Jehova, samtang siya hikaplagan pa, sangpitan ninyo siya samtang anapa siya sa doon. Kay moabot na ang panahon, ang pagpangita nato sa Dios para makaplagan, sangpito nato ang Dios, kay siya naa nagpaduol ka na to. Moabot na nga dili na siya, mo ang sangpiton, kini nga punto. Gipasidaan na daan. Pero, samtang dili pa moabot ang lintunganay nga katumanan nini, ang pagpabalik sa tao kung magkasala, kung hisgutan na to, dili sa Espiritu Santo nga panahon nga among gidumala. Dili pod sa panahon sa kang Kristo sa iyang pagdumala. Kung hisgutan na to ang unang panahon, kay ang Salmo 34:11 sa James Popa Translation, Old Testament na. Nga naghangyo nga pamati kamo akong mga anak, tudluan ko kamo sa tinon nga relihiyon. Di kung tudluan na sa tinon nga tulumanon, sa tulumanon kang Jehova, pag makasala ka, dito gyapon kabalik kang Jehova, dili kang Kristo, dili po sa Espiritu Santo. Tinood. Kung ipaden, Badron, haen ang prueba. Anya, ang pagpadayon sa pagbasa din is versikulo 7, gingon na sa pagbayag. Pabiyai sa dautan ang iyang dalan, og sa tao nga dili matarong ang iyang mga hunahuna, og pabalika siya kang Jehova, og siya maluoy kaniya ang Dios lugar kung mabalik ang tao nga to kang Jehova, og sa atong Dios kay siya mopasaylo sa madagayaon gayon. Nakita na to. Di ang pagpasaylo naa sa Dios nga madagayaon. Asa mobalik ka kang Jehova. Dili kang Kristo, dili sa Espiritu Santo. Ano? Una pakining hugna nga panahon. Kini ang wala mahibaw sa ubang pagtulunan. Busa natinga sila nga numang moabot na sa Espiritu Santo. Wa mo matinga nga si Jehova manunta na dito ka mobalik Jehova. Ba man ay anak nga Hesukristo pamati. Kaya ang musunod nga hugna pag mawala ning panahon kang Jehova, ang musunod ang atong Hesukristo. Muna nga dito gyud pangitaon ang Jehova sa mga taong mangita. Nakaron ay nang dugang payag sa Biblia
Brad Kinit, nga si Hiuba gyud mao ang pangitaon sumala sa nakasulat sa Biblia. Atong basahon, Rib, diri sa Salmo 105 verse 4, ang gingon, pangitaan ninyo si Yoba ug ang iyang kalig-on. Pangitaa ninyo sa gihapon ang iyang nawong. Oh, nakita na to. Pangitaan ninyo si Hiuba, dili si Kristo. Ug ang iyang kalig-on, pangitaan ninyo sa gyapon ang iyang nawong. Na ba man ka nakaabot sa kang Kristo nga nawong, nga niining panahon na apa mas Kristo. Mo nang matagad nato igalang Efren anino gili ug sa mga nagsunod karon kanato og sa mga nagapangutana nga nagpaabot sa among mga pagtubag. Na karon sa unang hugna nga panahon, dako nga peligro kay pagkadili ang tao mangita kang Hiuba, ang balaod sa una. Dili ni karon sa panahon sa Espiritu Santo sa kang Kristo. Patyon kay ngano nagbabuang-buang man ang uban sa una, ngita maglain nga gialagaran, pero sa atong panahon karon kay aduna na may kausaban, dili na kini, pero ato lang gibasa kamo may kasayon sa unang hugna nga panahon and probably never. Ni Areb ato pagkabasahon dinhi sa ikaduhang Kronikas 15 bersikulo 12 ngadto sa 13 ingon ini nga atong mabasa. Ug sila minguyon sa usa ka pakigsaad sa pagpangita kang Hiuba, ang Dios sa ilang mga amahan, uban sa bug-os nilang kasing-kasing ug sa bug-os nilang kalag, ug nga bisan kinsa nga dili buot mangita kang Hiuba, ang Dios sa Israel, pagapatyon bisan jutay kun dako, bisan lalaki kun babay. Okay, tamo na. Kung dili kabot mangita kang Hiuba nga Dios sa Israel, pagapatyon bisan jutay kun dako, baka babay o kun lalaki ka. Nganong di man ka masilutan o mapatay niya ng kalakihan nga? Kinsam na imong pangitaon. Ha? Diyos man na ang pinaka-importante nga tag-iya sa atong kinabuhi. Naman sa hubdo si Jesus. Di na hinon imong pangitaon. Muna nga, kanang gisgutan pagapatyon tungod sa resulta kay ang Diyos mo silot man. Unsay priba, Brad Ron, nga ang Diyos mo silot mo nang patyon tong dili mangita kang Hiuba, buti pasabot nga masinilutan sila. Okay, rin priba niya, basahon ako din sa Biblia nga may tatag 70 Adventist Church din sa Salmo, siyang kapitulo 96, versikulo 13. Ingon ini atong mabasa, sa tubangan ni Hiuba, kay moabot na siya, kay siya moanhi sa paghukom sa yuta, paghahukman niya ang kalibutan uban ang pagkamatarong, ug ang katawan uban ang iyang kamatuoran. Oh, nakita na to, si Hiuba, muhukuman sa kalibutan. Uban ang pagkamatarong na matarong di ka, ngawa ka mangita sa Diyos, di mo nang mapatay ka sa Diyos anang kalakihan. Okay, waman ni mo siya pangitaa. Pero, kung pangitaon ang Diyos niya ng panahon na, Brad Dever, makawang ba ang mga taong nagapangita kang Hiuba sumala sa Biblia? Nadili Reb, ni atong pagabasahon dinhi sa Isaias 45 bersikulo 19 ingon niini ang nakapahayag, ako wala makasulti sa tago sa usa ka dapit sa yuta sa kangitngitan, ako wala mag-ingon sa kaliwat ni Jacob, pangitaan ninyo ako sa kawang, ako si Hiuba nagasulti sa pagkamatarong, ako nagapahayag sa mga butang nga matarong. O, di kung ang tao sa kapanahon na higalang iprinan ninyo guhirdi, kung mangita, gi-highlight na to grido, ako wala mag-ingon sa kaliwat niya ko, pangita ninyo ako sa kawang. Nung sa ang mga pangita, dili gid magkakawang. Mo ni sa unang panahon, dili si Kristo. Ang pitaon, dili pod ang Espiritu Santo. Ha? Taliwala nga naaning tulo sa Henesis 1:26 sa Amplified Bible. Pero pag mag-alagad, solamente si Hiuba ang gipakita diri nga mao'y pangitaon sa unang hugna nga panahon. Kanang wala mahibaw sa uban nga nagreliyon. Labi na nagreliyon ka, wa ka kay balo. Labi na gwapoy reliyon nimo nga ang reliyon di man na makaluwas, nag-ingon detag makaluwas na. Kay si Kristo kuno manluwas, nag-ingon deta nga dili si Kristo manluwas. Mag-unsa man na yung pagka magsulti nga si Kristo manluwas. Unya og manluwas si Kristo, wala on di ang reliyon. Nga silutan po kag wala on mong reliyon kay mao man ay paagi nga
ibalik na to ang tao nga to siya disog nakasala. So mabag di na ibalik, di na nato idugtong. Mingon tag nakasala man ka, unsa may imong sala? Nangawat kog baboy, pangawat pagbaka. Pun-i pa na. Di wa nimo ibalik ang tao sa Dios para mabalik kay naputol man gumikan sa pagpakasala. Munang idugtong pagbalik, munang pugnan nga di na niya buhaton pag-usap. Mao na ang buti pasabot sa reliyon na nalangkob ang tinuhan o tuluhan nga kahulugan niya na o pagsimba dito sa Dios nga atong alagaran. Nakaron ang atong susiyon dayon kay dili man makawang kong mangita. Di kung nakaplaga na nimo siyuba nga mo ipapangita, kung nagkasala ka balikan niya, ang imong imantala dili si Kristo, dili pud Espiritu Santo. Kay mao maning unang hugna nga panahon. Unsay puriba Brad Kenneth? Atong basahon diri sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 3 paingon sa 4. Ang gingon, kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova, padakuon ninyo ang atong Dios. Ang bato ang iyang buhat, hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Diyos sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan. Siya matarong ug matulid. Pagpangitaon nimo si Jehova, imantala di Jehova, ang bato ang iyang buhat, hingpit man. Si Jehova di bato, kay sa versikulo 3 naging man, kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova, pakadakuon ninyo ang atong Diyos. Sa 4 diyon, ang bato ang iyang buhat hingpit man. Si Jehova de sa titulo bato. Mutong imo ginang iwali. Pero sa pagwali kay mao maning panahon na. Pero dili dumalayon ang pagwali kang Jehova. Balikan tang Isaiah 55:6. Ingon ini ang atong mabasa sa Biblia. O na, pagitaan ninyo si Jehova. O na. Samtang siya hikaplagan pa. Nanay tugon. Sangpitan ninyo siya. Samtang anapa siya sa doon. Una-una mga kaigsonan nga nung muingon pangitaan ninyo siya samtang siya hikaplagan pa. Kay umabutay ang panahon nga dili na di ay siya mao ang kaplagon pa higalang Efren anino guhildi. Na kung dili na niya panahon nga siya kaplagon pa, unsay ilahanan dayon sa final na. Kay dili naman siya kaplagon, naturalmente, nga dili na gyud ang ngalan nga Jehova mao ang maitudlo ug ang pagkatitulo niya sa pagkabato. Hay nang puriba, brethren, sa Biblia. Ano yung puriba, Reverend, basahon ako diri sa Jeremias, kapitulo 31, versikulo 34, gingon. Og sila dili na gayon magtudlo ang tagsa-tagsa katao sa iyang isig katao, o ang tagsa-tagsa katao sa iyang igsuon sa pag-ingon, ilhon mo si Jehova, kay silang tanan na nagpakaila ka na ako. Bisag diha lang pagbasa, Reverend. Ipikto na ang pahayag sa Isaiah 55:6, pangitaan ninyo si Jehova, samtang siya hikaplagan pa. So sa pulong samtang, nagpasabot dili dumalayon. So ang ipikto, ang final lugar ang final na, nga dili na di siya mo hikaplagon, kaysa sinugdan sa diyang siya hikaplag, siya may gimantala, 32:3-4 Deuteronomio, gibatan na rin og tugon sa Biblia, gipahayag sa usa sa propeta sa Ginoong Jehova nga si Jeremias, dili na diay itudlo o ipaila ang ngalan nga Jehova. Na di na itudlo ang iyang ngalan. Di na to siya maong kaplagon. Mao ni higala. Di mao ni ang pagtapos sa kapanahonan sa unang hugna sa kang Jehova nga may relihiyon. Na mo ning among gisaad nga kinsa maday ang kapuli niini. Lisod po kami, higala mo ay puli-puli nga mauni ang puli. Nagdugang namin sa Biblia. Pero na sa Biblia niya mabasa, pulihan di ay. Na kung ang mupuli niya, magrelihiyon ba po na? Mo nang atong susiyon, karon Brad Deber. Kinsa ba ang puli sa kang Jehova nga kapanahonan kung dili na siya mao ang pangitaon pa sa tao? Ang kapuli ni Ginoong Jehova mao kining magbalantay sa karnero red nga pagasamaran. Atong pagabasahon din sa kini nga Biblia, lain lang nga cover no, pero maura ang content. Kini nga Biblia English Standard Version o ESV. Dinhi nato pagabasahon sa Zechariah chapter 13 verse 7. Ingon niini ang nakapahayag, na title dinhi The Shepherd's Trap. Matod pa dinhi, awake o sword against my shepherd, against the man who stands next to me.
declares the Lord of hosts. Strike the shepherd, and the sheep will be scattered. I will turn my hand against the little ones. Nga basahon na to sa Cebuano, ingon ini, may titulo din ni, gihampak ang magbalantay. Matod pa din ni, pagmata o espada. Batok sa akong magbalantay, batok sa tao nga nagbarog. Sunod nako, nag-ingon ang Ginoo sa mga panon. Patya ang magbalantay, ug ang mga karnero magkatibulaag. Akong ibalik ang akong kamot, batok sa mga gagmay. O di matinaw, nga sa gibasa ni Vladimir, pagmata na o espada, batok sa akong magbalantay, batok sa tao nga nagabarog, sunod kanako. Di na ay mo sunod kang Yuba, nga magbalantay ni nga pagasamaran, pinagi sa espada nga tagna, sa tagna pa. Karon kung atong susihon, kining kasunod kang Yuba nga mo'y mupuli sa iyang kapanahonan, kinsa kini nga maong magbalantay, bedron, sa pagkatuman na. Siyempre, ang tag-iya nini maugi mo rebel, bradron. Tinood ka na, Reverend, ug ang tagiya sa mong tagna nga magbalantay sa karniro nga pagkasamaran nga giingog sunod na ni Hiuba mo nga atong Ginoong Hesukristo. Basahon na kong priba dinis Biblia nga may tatag Seventh-day Adventist Church dinis Mateo kapitulo 26 bersikulo 30 ngadto sa 31 ang atong pagbasa. Gingon, og sa nakaawit sila usa ka awit sila nangadto sa bungtod sa mga ulibo 31 og si Hesus mingon kadila, karong gabiona kamong tanan na nagpanibog tungod kanako kay nahisulat kini nga nagaingon. So may gikutlo siyang kasulatan kay nikutlo man siya nahisulat kini nga nagaingon. Pagasamaran ko ang magbalantay og magakatibulag ang mga karneros panon. So klaro kini nga pagkutlo sa kasulatan dito sa Karyas kay sa footnote ni Reverend mabasa makita nato na diha ang Sa katapusang litra, no? sa katapusang litra na panon. na ipanon na in, letter N gamay, no? Unya nasa footnote Pagtanawon sa ubos sa Biblia, na diha ang Zacarias kapitulo 13 bersikulo 7 pagpasabot nga ang tagna sa Zacarias 13:7 nga magbalantay sa karnero nga pagasamaran nga gitawag sunod kang Hiuba mao ang atong Ginoong Hesukristo. nakita na to higalang Efren Anino Gildi nga si Kristo di ay ang magbalantay kay gibasa mana sa atong Ginoong Hesukristo. O di siya tag-iya niya na nga natuman kay siya man gyud pud ang magbalantay sa Juan 10:11. Si Kristo ang gisgutang magbalantay. Pero kini nga si Kristo kay si Hiuba nga panahon di nagdala ang iyang mga tinunan sa pagpadeg sa reliyon kay ang reliyon gikinanglan man tungod kay mao ka na ang pagsimba na ang mga tulumanon sa Dios. O kung makasala ka balik ka kang Hiuba kay nabugto ang imong relasyon ngadto sa Dios. Pero kay niabot man lagi ang panahon mao nga dili na si Hiuba pa ang pangitaon o kaplagon, nagpadalag puli niya kung kinsa mao ang atong Ginoong Kristo. Kung si Hiuba bato, may tagna ang atong Ginoong Kristo nga naapod siya titulo sa pagkabato pero dili bato. Pero sa tagna, kaya ang bato si Hiuba man, pero sa tagna wala ibutang ang pangalan para mailhan siya sa pagkatuman na. Hayon kini Brad Kenneth sumala sa Biblia. Atong basahon rib dari sa Isaias kapitulo 28 bersikulo 16. Ang gingon, busa mao kini ang giingon ni Hiuba, aniak karon gibutang ko didto sa Sion alang sa usa ka patukuranan, ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bilihon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on kadtong motuo dili magadali. Nakita nato nga naay bato sa pamag-ang nga ipadala ni Hiuba. Asa niya gibutang? Sa Sion. Kung basahon nimo ni sa listan sa mapulong sa Bibliang Katoliko, ang Sion duha, bungtod sa Jerusalem ug lain nga pangalan sa Jerusalem. Di sa ato pa kining puli ni Hiuba nga mao si Kristo nga sa tagna bato sa pamag-ang si Kristo man eh. Pero nanay tugon giyilo na to daan, gi-highlight yilo. Katong mutuo dili magadali, bote pasabot nga sa tagna palang daan. Dili ba ka magpahinayak ba? Kay na para ba'y sunod ana. Samagod kang Hiuba, dito ka mubalik kang Hiuba. Pero gipasidaan sa 55 size
nga pangitaan ninyo si Uba samtang hikaplagan pa. Pero sa city dito kapabalik ko ni Uba, pero si Uba dili day magpermanente nga siya maong pangitaon kaplagon kay kung siya ang inyong permanentyon wa mo masayon nga mulugwa na pod di ay ang ikaduhang hugna sa panahon sa pagpangalagad sa tuluhan o sa reliyon nga diha na sa atong Ginoong Hesukristo. O mayong atong timan-an nga kumo gitag na nga naay bato sa pamag-ang gibukas ba ni Kristo kining dapita kining pagkabato sa pamag-ang sa iyang panahon, Brad Deber, para makarealize ang iyang mga tinun-an o ang mga katawhan nga gisugdanan niya pagpadeg ang dapit siyang katumanan kay dili saligan nga sila lay magbasa kundi ang tag-iya sa katumanan mo'y mapahinumdom para mapadayag na ang katumanan ini. Gibuksan jud kini ni Ginoong Hesukristo re atong pagabasahon din sa Mateo kapitulo 21 bersikulo 42 ingon niini ang nakapahayag ug si Jesus miingon kanila, wala ba gayud kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato nga sa mga magtutukod gisalikway nahimong uluhang bato sa pamag-ang, buhat kini sa Ginoo ug sa atong mga mata makapahibulong gayud. Oo. Matinaw, nag-ingon ang atong Ginoong si Kristo, miingon kaniya, wala bagid kamo makabasa sa kasulatan di. Namasa na si Kristo sa kasulatan. Nga ang maong bato, unsa ni nga bato? Nga sa mga magtutukod, na sa una nga mga pundador, magtutukod ba? Pero gisalikway nila, kining maong bato, pero nahimo kining ulan sa bato sa pamag-ang, kining ilang gisalikway, pero matod pa sa atong Ginoong Kristo, buhat na ba ni sa Ginoo? Ug sa atong mga mata, makapahibulong gayon, kay mahibulong mo nga, ug naabtan tas panahon ni Kristo pag-explicar niya, ngano ka ni nga mabasa mas Biblia sa basahon sa Juan nga ang atong Ginoong Kristo maka-eskwela. Di manudlo og mahibulong pud sila nga saan ni tawana nga magtudlo-tudlo man nga wala man ni siya unta maka-eskwela. Di sa ato pa maghatag ang ilang kaugalingon og magkalibog-libog ba na muna nga ang atong susiyon dayon sa pagkasabot na sa mga tinun-an kay wa man lagi sa Biblia nga nakatagna diya ang ngalan sa atong Ginoong Kristo nga siya batos pamag. Sa nasabta na bradon, gipiho ba siyang mga tinun-an nga si Kristo ginang bato sa pamagang? Sa nasabtan sa mga tinunan ni Ginoong Hesukristo, Reverend, gipiho nila nga ang atong Ginoong Hesukristo mao gina ang katumanan sa batos pamagang. So duha gud ang gihimong basyanan sa atong Ginoong Hesukristo sa pag-claim sa iyang kagulingon sa pagkakatumanan. Kanina sa Cares 3:17 magbalantay sa karniro sa maran, siya nag-claim. Iyang gipahayag nga siya na ang karniro nga magbalantay sa pagasamaran. O niya, sa pagtagna po sa Isaiah 28:16 nga batos pamagang, wapod mabutang ditong pangalan kaysa tudlo ni Master at Reverend di man abilidad sa Biblia nga kung magtagna ibutang ang ngalan. Ang tagiya lang mo claim. So sa morning katingad-an si Kristo lugar sa panahon bandon kay manudlo nga wa lagi si Kristo maka-eskwela. So wala sa mabasa sa Biblia sa Juan City 14 o 15 bradon pero naningil sa manudlo ning wa man maka-eskwela. Nahibulong sila pero dili nila pwedeng pakasad-on kay may gibasihan si Kristo sa mga nahasulat mahitungod sa tagna alang kaniya. O kay si Kristo may unang nikotlo mahitungod sa batos pamagang nga diha tuman kaniya giansiran sa iyang tinun-an nga mao si Pablo nga si Kristo gyud. Sabot na sila. Sa nakasabot na nga siya gyud mao ang ulohang batos pamagang. Niya ang puriba rin basahon nako dinhi sa Episo kapitulo 2 bersikulo 20. Gingon, kamo mga tinuko ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles og mga propeta nga niini si Hesukristo mao ang uluhang bato sa pamagang. Di nakita na nato nga si Kristo ang bato sa pamagang, mao ning puli higala si Hiuba bato gipulihan sa bato sa pamagang. Nasayop ba ang mga ministro sa PBCM? Niabot na ang ikaduhang hugna nga panahon. Nakaron pag-abot na ni Kristo, si Kristo may gitukod dayon nga iglesia. Ayan ang priba, Brad Kenneth, sumala sa Biblia. Atong basahon rib diri sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 ang gingon, og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Bisag diha ra taw.
Si Kristo diyon gisultihan na si Pedro kay wa man gud i-appeal sa tagna nga kana ra bang batos pamag-ang magtukod ra nag-iglesia. Di pag-abot na ni Kristo, iyang gisultihan. Sultihan ko ikaw usab Pedro kay sa English na, and I say also unto thee, thou art Peter, and upon this rock I will build my church. O magaingon usab ako kanimo Pedro, nga sa ibabaw ning bato sa ubang hubad sa Biblia, tukuron ko ang akong iglesia. Gisuginlan ang uban, gisuginlan po si Pedro. Unsa dayon ang ngalan sa mong iglesia nga na-record sa Biblia, Brother Deber, sa nakasulat? Ang ngalan sa mong iglesia rib mao ang Iglesia ni Kristo. Atong pagabasahon dinhi sa Roma kapitulo 16 bersikulo 16 ingon niini ang atong mabasa nagaingon. Pagpangumustahay kamo ang usa sa usa pinaagi sa balaan nga halok ang tanang mga iglesia ni Kristo nangumusta kaninyo. Oh, kung mag-ingon ta nga akos Kristo, di ang imong ngalan sa reliyon pud iglesia ni Kristo. O tanawa ang ikaduhang hugna nga panahon. Mo ni giilog-ilugan sa nagkalalaing pagtulunan, magdala man siya reliyon o dili. Kang Kristo mo kuno sila. Bueno, sa Biblia nato gibasa ni iglesia ni Kristo. Busa sa panahon kang Kristo kay na membro man si Apostol Pablo, edi kung magwali sila, ihatod nila ang mga mahimong membro diha sa iglesia ni Kristo. Unsay prueba, Brad Ron, sumala sa Biblia? Adya briba-ribarin nga sa dihang mga tao muwali na tawagin gyud ang mga tao diha gyud sa lawas O, nga tawagon sila o gitawag sila. briba-ribarin basahon ako diri sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 15 gingon sa pagpahayag. Og paharia ang kalinaw ni Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing nga ngadto sa maong kalinaw kamo sa pagkatinuod gipanagtawag diha sa maurang usa ka lawas. Oh, nakita nato gipanagtawag di ay diha sa usara ka lawas. Hain man ang lawas o kinsa ang ulo nini, Brad Ronnie, sa imong gibasa. Walay lain ang lawas maong iglesia unya ang ulo mao ang atong Ginoong Jesucristo. Dira ra gyapon sa Biblia Reverend nga may tatak SDA Kolosas kapitulo 1 bersikulo 18. Muning mabasa, siya si Kristo, mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Nga sa pangalan sa katawagan, Brad Ron, Iglesia ni Kristo katong gibasa Roma 16. dili pod mao kining iglesia karon nga mitungha sa Pilipinas o lain nga mga iglesia. Kay iglesiahan mga mahal na mong tigpaminaw kay may naa sa Amerika Churches of Christ, pero motuo sila nga si Kristo Dios. Kining niya sa Pilipinas nga iglesia ni Kristo, dili motuo nga si Kristo Dios. Pero tanaw nato og taman ra ba sa hugna nga ikaduha diha ra ba taman sa atong Ginoong Kristo. Karon tungod kay tawagon man ang tao diha sa iglesia ni Kristo, simpre ang tuyo ug tumo nga sa panahon kang Kristo diha man gud kaihusahan sa panahon na kang Kristo. Hay nang prueba, Brad Kinit, nga diha ang kaihusahan sa panahon na sa atong Ginoong Kristo diha sa iglesia. Atong basahon rip ang Biblia may tatak 70 Adventist Church diri sa Episo kapitulo 1 bersikulo 10 ang giingon. Iyang gipadayag ang maong tuyo. Ingon nga usa ka laraw nga pagatumanon inig abot sa tukma nga panahon. Laraw sa paghiusa diha kang Kristo sa tanang mga butang diha sa langit ug mga butang diha sa yuta. Oh, naklaro na to. Mga butang din sa yuta, mga butang diha sa langit, nga laraw di ay iyang gipadayag ang maong tuyo ingon nga usa ka laraw nga pagatumanon inig abot na sa tukma nga panahon. Di may tukma nga panahon. Kung kano sa moabot si Kristo, mo nang gingon labot sa laraw sa paghiusa diha kang Kristo. O diha na kang Kristo ang kiusan, dili sa Espiritu Santo, dili kang Jehova. Laraw sa panaghiusa na usab diha kang Kristo diha hiusahon. Aron mahiusa, di man mahiusa og wali nga pagabuhaton. Musa sila gyud magwali. Piho ba sa Biblia, Brother Deber, nga ang pagwali nila bisag asang dapit para makabig nila diha masulod sa lawas nga ang lawas mong iglesia nga ang ulo si Kristo nga ang katawagan iglesia ni Kristo. Oo, Reb, atong pagabasahon dinhi sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 27 ngadto 28 ingon niining nakapahayag. Gibutan sa Dios ang pagpailang ngadto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil. Ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya.
Siya mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam aron among ikapaatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diha kang Kristo. O di giwali na si Kristo para may usa diha sa mga iglesia. Sa pagwali nila, i-appeal ba nila sa sentro? Dadron si Jehovah? I-appeal ba nila ang Espiritu Santo nga himong sentro sa ilang panahon? Dili, Reverend, tungod kay sa ilang kapanahonan, ang gibahin kanilang buluhaton sa pagwali, sulo ra gyud diha Sukod. sa ato o sa atong Ginoong Kristo ingon nga sukod nga gihatag nga dili nila paglapason. Ang puriba basahon ako, Reverend, sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinis ikaduhang Korinto kapitulo 10 versikulo 13 ug 14 ingon ini nga atong mabasa. Apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod, kundili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios ingon nga sukod nga nag-abot diha kadinyo. 14. Kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Oh, sukod nila sa pagwali. Doesn't mean nga sila mutuo saman nga mga Jehovah o si Espiritu Santo. Pero kung isentro sa pagwali, dili si Jehovah, dili ang Espiritu Santo, kundi ang atong Ginoong Kristo. Nganong si Kristo naman, Brother, ang pagpamato nila. Niya ato pagabasahon din ni Rebs sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinhi sa Roma kapitulo 3 bersikulo 26 ingon niini ang nakapahayag kini maoy pagpamatuod karong panahona nga siya matarong o nga siya magamatarong sa tao nga may pagtuo kang Hesus. Ngano di ay nga si Kristo na ang ilang giwali. Igalang Efren Aninog Hilde. Kay giingon na kini mo'y pagpamatuod karong panahon na si Kristo na lugar. Nga diha na matarungon ang tao nga may pagtuo kang Hesus. Kini mo'y pagpamatuod aktua karong panahon na. Pero niatong panahon na dili si Kristo, dili ang Espiritu Santo, kundi si Jehovah. Nabusa sa buhat 4:12 gihisgutan sa Biblia nga atong mabasa nga og walay kaluwasan pinagi kang bisan kinsa pangalain kay walay bisan unsa panglain nga ngalan sa silong sa langit nga gihatag ngadto sa mga tao nga pinaagi nini maluwas kita. Si Kristo na ang kaluwasan ni anang ikaduhang hugna nga panahon mga mahal namong tigpaminaw. Busa tungod kay si Kristo na ang kaluwasan, mao na si Kristo tungod kay mituo na sila, gisulti na nila ang pagtuon sa puriba. Ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 13. Mo kining atong mabasaw. Saglit kami nakabaton man sa maorang espiritu sa pagtuo nga diya sa nagsulat niini nga nagaingon, ako mituo og busa ako misulti. Kami usab nagatuo og busa kami nagasulti. Busa tungod kay naa na sila pagtuo, ila nang gisulti ang ilang gituhan nga diha sa ilabang panahon, Brother. Wa ba magreliyon ang tinun-an niya Ginoong Kristo? Nabulag ba nila? Wa ba sila maghisgot og reliyon sa mas gingon sa uban? Wala may reliyon. Kay si Kristo may manluwas, dili ang reliyon. O niya, og si Kristo manluwas, og ang reliyon dili manluwas, di na dili tukon sa mga tinun-an ang reliyon. Og kauban pa mo, ganong kamo, wa man magreliyon. O niya si Apostol Santiago, nagreliyon man. O si Priba, Brother. Niya atong pagabasahon Rebs sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinhi sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 27. Ang relihiyon nga putli ug dili bulingon sa atubangan sa Dios o may paghisgot malagig relihiyon si Apostol Santiago dugang pa diri nga atong amahan mao kini ang pagduaw sa mga ilo ug mga babaeng balo sa ilang mga pagkaguol ug ang pag-amping sa kaugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Ang relihiyon nga putli ug dili bulingon sa atubangan sa Dios nga atong amahan mao kini ang pagduaw sa mga ilo ug mga babaeng balo sa ilang mga pagkaguol o ang pag-amping sa kaugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Di kung mahugawan, di nakasala. O sa ilang duulon nga ayaw. Kaya may kahulugan sa reliyon nga pagputol sa kasalanan. Kaya kung dili maputol ang imong relasyon sa Diyos na nabulag, o sa ibalik ka nga to sa Diyos, pinagi
nga makahinulsol ka sa imong buhat, pero nini kaduhog na kapan sa ato ng Ginoong Kristo. Ay pangdugang paygawas ni Apostol Santiago, brethren, kaysa pa ang nagisgot nga naagyod ang relihiyon. Si Apostol nga si Pablo Rivera nagisgot po kung Biblia nga kung gamiton kining maayong balita. Biblia, ari ko mabasa sa unang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16, ang gipahayag nga nakasulat sa balaang kasulatan gingon sa pagbayag nga atong mabasa mga higalag mga kaigsunan. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Sa kanya, matinaw lang. Ingon si Apostol Pablo. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Kung sa higala, matinaw nga sa panahon sa ikaduhang hugna nga panahon si Kristo aduna usay ilang pagreliyon. Na asa man may anang dapita. Muna nga atong ipadayon, mabitaw nang giingon natong series. Aron makita nato og asang dapita nganong naay PBCM. Way labot ng padim kay tulisan mo na sa pagpamatuod. Muna sundan lang ninyo para makita nato ang kasunod ug unsay nahitabo na usab niining ikaduhang hugna nga panahon, taman ra ba sa panahon kang Kristo ug wala na bay Espiritu Santo. Ang to diha ang among ikalagad kaninyo, kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio og sangalan sa among magtutulod Divine Master Tomas D. Inyo Senior og sangalan usab sa kauban nga mga ebanghelista o ministro. Kini usab si Brother John Kenneth L. Mangalos. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba. O kiniusab ang inyong igsoon ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.